Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Among Amahan nga langit nun, salamat kami kanimo ning laing panahon nga imong gihatag kanamo sa among kinabuhi. Salamat sa imong panalipod sa daghang mga kahigayunan. Salamat sa imong grasya, pagkaon, uban pa nga among gikinahanglan nga imong gipanalangin. Kini Amahan, among gipangayo kanunay ang mga grasya pinaagi sa mga anak si Jesucristo uban sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan, mayong buntag, mayong gabi, mayong adlaw sa maabot na ni ato ang YouTube channel. Nahagit ko mga kaigsunan kaya ang akong topic nga 7 ka gasa sa Espiritu Santo. Wa na mugwa sa YouTube katong na blacklist na kong YouTube channel nga the same name Holy Poor Official nya hapit na to 1,000 subscriber karon nawa naman na guba man o giguba baka nagtuyo gunsa so mo nang wa na so dinhi atong hisgutan kining the same nga topic, gift of the Holy Spirit, mga gasa sa Espiritu Santo na atong hisgutan niini mao ang ato sang hinganlan ang unang gasa. Ang unang gasa kahibalo, knowledge. Ikaduhang gasa pagsabot, understanding. Ikalimang gasa ay katulong nga gasa kaalam or wisdom. Nya ikaupat nga gasa mo ang pagtambag, counsel. Ikalima kalig-on o fortitude. Nya ang ikaunom pagkadiosnon or pity. Ikapito kahadlok, fear. Mo na atong isgutan niya na bisan og di ta kaayo accurate na nini pero ato ning hisgutan tungod kay nawa na tong akong 7 gift the Holy Spirit nga mao kini ang mga hinungdan ba may kaigsunan. So dinhi sa atong outline pasiuna unsa man kining mga gasa sa Espiritu Santo. Unsa may kalainan gikan sa Dios nung bertod ug ang 7 ka mga gasa sa Espiritu Santo. So dinhi mga kaigsunan ang pagpasiuna ani naghisgot og makita o nabatunan ang Espiritu Santo siya ang hatag kanato siya hatag kanato aron nga pinaagi kaniya kita mahimong mga santos aron kita mahingpit aron nga kita hingpit nga makabaton sa unsang gipaabot sa Amahan alang kanato sukad pa sa eternidad sa kanang eternidad sa wala pa ta wa pay sinugdanan mo ng eternidad unya kun wala siya wala gid tay mahimo alang sa atong espirituhanong pagtubo mga kaigsunan sa useless ug nothing kung wa jong Espiritu Santo nato nya mahimo o diha mutubo kaniya mahimo nato nga ang tanan. Lucas 1:37 pinagi sa kuan sa mahal nga birhen pagpakita sa anghel pakita nato nga mao na ang nahitabo. Filipos 4:13 gihimo kitang santos o mutubo sa panahon nga bantugan nga mga santos sa unang panahon nga mao ang angay natong tinguhaon apan unsaon na nato kini pagpahimulos. So mo na mga kaigsunan kay kini pagkasantos gud di man mahimos tao kani atong pagkabalaan di ni mahimos tao Dios lamang makahimo ni ana.
Ngano man ang tao gyud na ulipon ta sa kalibutan, ulipon ta sa kalibutan ng pag di nato maisip sa pagbunyag nato mahimo kitang mga anak sa amahan diha ni Hesukristo pinaagi sa grasya nga mitubo sulod sa atong kalag nga samang higayon gipuno gihapon o gipatahom uban sa espirituhanong mga gasa ang mga Dios nong bertod o ang mga gasa sa Espiritu Santo. Kini mahitabo nato sa pagbuhat nato og supernatural nga lihok og busa pagkabot sa kabalaan ang gitagana alang kanato sa maluluyon nga Dios sukad sa eternidad. So diha pa sa pagsugod Diyos kalibutan ang tao gisaara na sa Ginoo. Giatagan na siya ni ana. Gitawag na tog sanctifying Diyos nung gasa mga kaigsuunan. Unsa man kining mga gasa sa Espiritu Santo? Ang kinabuhing mortal sa Kristohanon gipatubo pinagi sa gasa, mga gasa sa Espiritu Santo nga mao kini ang makanunayon sa pagkadiyosnon o pagkadisposisyon o makahimo sa tao alang sa alang sa tao o ngandam sa pagsunod o sa pagdala sa Espiritu Santo na nasa Catechism CCC 1830. Ang mga gasa sa Espiritu Santo mao ang makapaabli kanunay sa atong kasing-kasing sa lihok sa grasya, actual grace. Kini mutabang kanato nga mahimo nga sayon ang pagbansay sa mga Dios nung bertod. Ug ang grasya mao ang gahom nga muhatag sa kinabuhi sa kalag ang mga gasa sa Espiritu Santo nga mao ang makahimo sa kalag nga dili maglisod sa pagkinabuhi supernatural niining kinabuhi o niining nga kinabuhi. Sunod, kalainan sa mga Dios nung bertod sa mga gasa sa Espiritu Santo. So naay lain-lain nga gasa nato mga kaigsuunan. Okay, di man tanang maayo muwali. Pero naapoy tao balaan bisag lihok ra ngani santos na ta bisang lihok ra. May sample na to na si Saint Teresa de Avila, Saint Teresa of Jesus of Child. Nga kadto siya ang iyang trabaho siya pagamadre, mamunit og buwak, mga sagbot, maglimpyo. Wa magdugay 24 edad patay. Nya nahimo malay doktor simbahang Katoliko. So mo nay lisod na tong sundugon ni ana. Nanuman ang tanan niyang mga buhat o gibuhaton iyang gidedikar sa Ginoo o gidedicated kan didikar gud murong dama na naman pinulungan na ron nga sarang makasanto sa tao nya karon bisag unsa naman lang pero di ta kasabot kay baguhay lang nga mga tuig kapin or 2 ka tuig na ba to nga usa sa mga vlogger dito sa Italy man dali na gikanonize na santos ni Pope Francis nga naman tungod sa iyang mga vlog sa iyang mga YouTube collection or sa mga Facebook kinabuhi man sa mga santos og siya konsagra unsa na nga gisantos tungod kay ang iyang buhat puro gyud santos. So mo na
atong giingon nga naay mga kalain-lain nga Dios nung bertod o mga gasa sa Espiritu Santo. Ang mga Dios nung bertod muhatag kanato gahom sa paglihok sa supernatural nga paagi. Kanang supernatural naay mga buta nga maka lisod man natong sabtunos. Ang Dios naman makasabot na supernatural virtue or supernatural nga mga butang. Dios naman ana ang makahimo nga paagi. Ni pagsabot sa makapahimo kita sa paghukom sa mga butang ubos sa paglamdag sa Dios nung pagpadayag. O kita mahimong magbuhat pinasubay niini sa mga pagpanlantaw sa pagtuo. Ang mga Diyos nung bertod muandam sa atong salabutan o sa atong kabubuton alang sa pagkahiusat sa Dios. Apan ilang kaugalingon dili sila muhatag kanato sa kasayon, ang panghunahuna ug paglihok subay sa lamdag sa pagtuo. So mo na makaigsuunan usa ka na sa pagtuo nga wata ka kita apan naa na nato ato nang ma-apply diay niya nang gitawag nato og gasa. Gikinahanglan nga kini nga bertod ubanan sa mga sub santuson nga mga gawe habit. Kini sama sa ubang gawe mga kaigsunan. Kadi na to na maisip ni masabot apan naana mga kaigsunan. Makabaton lamang pinaagi sa subsub nga pagbalik-balik sa pagbuhat inabagan sa grasya, actual grace nga dili gayod ihikaw sa Dios gikan kanila nga mangayo. Niini uban ang matinud-anon nga kasing-kasing nga mataghatag o maka nagpatignuha sa paghigugma pag-alagad kaniya ngadto sa Dios ba alang sa pagdawat sa mga Dios nun abag sa grasya sa nga bulag niini dili na makahimog bisan sa labing gamay nga supernatural nga buhat kundili ang mga gasa sa Espiritu Santo gikinahanglan kaayo. So mo na nga ang Espiritu Santo gyud mo lamdag nato, mo ibugiya nato sa angay. Sunod nga atong mga hisgutan, sumpay ana nga ang mga kun ang usa kakalag hingpit mitugyan o mi tahan ngadto sa Espiritu Santo. Kini mga gasa nga maoy bakahimo diha gilayon sa kalag sa paghunahuna sa paghukom sa pagbuhat diha sa tawag nga circumcision o singkunsihan circumstansya nga unsay buhaton sa atong Ginoo mismo o sa mahal nga Birhen Maria kung sila pa ang anaa sa atong dapit sama sa mga mananap nga nagsunod niini sa iyang kinaiya intak molihok subay sa pagbuot sa iyang bag-ong kinaiya
isip anak sa Dios, busa dili ako ang nabuhi kundili si Kristo nga naa kanako. Naa sa Galacia 2 bersikulo 20 mga kaigsunan. Ang pito ka mga gasa sa Espiritu Santo diha sa Catechism 1831, ug ang mga pito ka gasa sa Espiritu Santo mao ang kaalam, pagsabot, pagtambag, paglig-on, pagkahibalo, makapkidyusnon o kahadlok sa Dios o sa Ginoo. Sila diha sa iyang kahupnganan gibatunan ni Kristo. Ang anak samana, ang anak ni David, ang Espiritus Ginoo muhatag kaniyag kaalam, kahibalo o katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo o makabaton siya pagtahod kaniya. Mabasa nato na sa Isaias kapitulo 11 bersikulo 2. Sila kumplito o hingpit sa mga birtud niadtong midawat kanila. So dinhi makasabota mga kaigsunan nga sila mahimo nga magtotoo nga andam sa pagsunod sa Dios nung paglamdag, mutubo, magmando unta kanako ang iyang espiritu o tultulan ako niya sa dalan nga layo sa kadaot. Salmo 143 bersikulo 10. Ang tanan gi andam sa espiritu sa Dios nga mga anak sa Dios, o sanglit mga anak man kita niya, nag-iya kita sa panalangin nga gihatag sa Dios sa iyang katawhan. Roma 8:14 kama 17. Roma 8 kapitulo 8 bersikulo 14 kama 17 mga kaigsunan. So dinhi magsugod tagtikang nining unang gasa, kahibalo, knowledge. Ang gasa nga sa kahibalo mao ang makapahimo nato diha sa paglantaw sa tanang butang, ubos sa lamdag sa pagtuo, sama sa paglantaw sa Dios kanila, ug dili ang akong mga laraw sama sa inyong mga laraw. Kay ingon ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong laraw, ug ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Ato nang mabasa sa Isaias 55:8 ngadto 9 nga ang kalag nga naghupot sa gasas sa kahibalo mulantaw sa tanang butang diha sa kinaiyahan, nga maoy tinuod nga tanang matahom ug maayo. Roma 1:20, Salmo 19:1, Daniel 2, Daniel 3:57, Sirach 42:43. Ang gasa sa kahibalo mao ang
makapahimo nato nga masayod sa matuod nga bili sa panghitabo sa atong kinabuhi, labi na gyud niadtong nahimong okasyon sa pag-antos sa kasakit alang kanato. Roma 8:28, Tito 1:15 ug 1 Korinto 2:15 ngadto 16. Mao na ang una. Ikaduha, gitawag sa pagsabot, understanding. Ang mga gasa sa pagsabot mao ang kahibalo o makahimo kanato sa pag-angkon og mas halawom nga pagsabot sa kahulugan sa mga merito sa pagtuo, mga kaigsunan. Si Jesus mingon, ang mga tinago sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod sa gipadayag mo. Gipadayag kanila, kay ang gingharian sa langit gipadayag kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Nana sa Mateo 13:11. So ang amahan sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo. Ug gipadayag mo ang mga tinago nga kahibalo among gililong sa mga lamon og sa mga may kahibalo. Lucas 10:21, mga kaigsunan. Atong kalag anaa sa pagdumili sa atong kaugalingon sa tanang mga dautan kay kailibgon o kalipay. Si San Pablo miingon, apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu, dili makadawat sa gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Siya dili makasabot niini og binuang kini alang kaniya, kay ang ilang bili ipasukad man lamang sa espirituhanong sukdanan o sukaranan o sukdanan. 1 Korinto 2:14. Mao na ikaduha, mga kaigsunan, nga gasa sa Espiritu Santo. Ikatulo, kaalam, wisdom. Ang mga gasa sa kaalam mao ang disposisyon sa atong salabutan nga kanunay makahimo niini sa paglipay diha sa Dios lamang o sa unsay makahatag kaniya dugang himaya. Ang kasulatan kanunay nga naghisgot sa gasa sa kaalam nga mao ang angayan tinghuaon labaw sa tanan. Nana sa kaalam 6 bersikulo 12 o 21. Nas kaalam 7 ngadto sa 22. Nas kaalam 8 nya 1 ngadto sa 20. So tag-as jud ning saysay mahitungod sa kaalam sa Espiritu Santo. So ang kaalam sa kalibutanon mahimong makapahisalaag sa tao kung magsalig siya niini. Isayas 47 bersikulo 10 ug 1 Korinto kapitulo 1 bersikulo 20. Ang pagtuon sa kasulatan naghatag kanato og kaalam nga Diosnon. Nasa 2 Timoteo 3:15. So ang kalag nga ubos sa lihok niini nga gasa dili makita og lain kalipay gawas sa Diosnon, gawas sa Dios og unsay makahatag kaniya sa ibaya. Ang ubang nga butang o ang ubang butang ang mga kalibutanong kalipay, dungog, bahandi ug gahom mugawas nga jutay ragbili ug ang tanan walay kapuslanan, gawas sa gugma sa Dios sa ug sa pag-alagad
kon ang kalag mahimutang pinaagi sa pagsulay. So ang pagantos sa espirituhanon kauga sa salabutan tin-aw nga makita nga ang Dios mao ang tanan. Tungod niini anaa naghisgot na anaa ang hugot nga desisyon sa pagkinabuhi alang lamang sa Dios og sa sagubang sa tanan alang kaniya og sa iyang himaya og sa iyang paghari diha sa kalag, mga kaigsunan. So muna ang ikatulo nga gasa sa Espiritu Santo, mga kaigsunan. Unya ikaupat nga gasa, mga kaigsunan, kining pagtambag, counsel. Ang gasa sa pagtambag mao ang paghibalo sa unsay isulti o buhaton sa matag sirkunstansya. Si Jesus mi pasalig kon ikaw kamo kon ikiha kamo nila didto sa mga sinaguga at tubangan sa mga komprador, sa mga magtutudlo, ayaw kamo kaguol kung unsay inyong unsaon ninyo ngatarungan o unsay inyong isulti. Kay tudluan kamo sa Espiritu Santo niadtong panahona unsay angay ninyong isulti. Lucas 12:11 ngadtos 12. Ang gasa sa pagtambag muhingpit dinhi kanato sa birtud sa pagkamainampingon, prudence nga makapahimo nato sa paggamit sa mga kinatibuk-ang prinsipyo diha sa kinabuhi moral. Busa ang gasa sa pagtambag makahimo mahinungdanon labi na gayud alang niadtong nagdumala ibabaw sa uban, apan dili minus ang kahinungdanon niini alang sa matag kalag nga buot motubag sa hingpit sa maluluyon o pagpahigayon sa Dios alang kaniya. Ug bisan niining kinabuhia ang pagkabot sa kabalaan aron kita mutubo niini nga gasa nga gikinahanglan nga dili mosalig sa atong tawhanon nga paghukom ug sa atong isalikway ang gasa nga gikinahanglan nga dili nato mosalig sa atong tawhanon nga paghukom. Sa atong isalikway ang paggamit sa tawhanong sukdanan sa paghukom sa mga butang labi na sa atong isig katawo. Mao na ang ikaupat, mga kaigsunan. Ikalima, paglig-on, fortitude. Ang gasas paglig-on mao ang supernatural nga disposisyon sa kalag nga makapahimo niini sa pagbuhat sa labing lisod nga buluhaton sa gubang sa labing bugat nga pagsulay tungod sa gugma sa Dios ug sa himaya sa iyang ngalan. Aron kita masantos, dili igo nga kita nasayod
sa angay natong likayan. Kinahanglan usab nga kita mubuhat sa unsay nasubay sa kamatuoran, sa katarong dili kini sayon alang kanato tungod sa atong tungod sa nasamdan nga kinaiya. Roma 7:18 ngadto 26 mga kaigsunan. Apan ang Dios sa iyang walay tinutuban nga kaluoy mitanaw sa atong kahuyang o misaad kung may mukunsad kaniya ang Espiritu Santo makadawat kamo gahom diya sa buhat 1:8. Si San Pablo sab miingon, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Filipos 4:13 mga kaigsunan. Ang mga apostoles mipakita niini nga kaisog. Giatubang nila ang mga pangulong pari o gikinahanglan sundon nato ang Dios ug dili ang tao. Og tapos niadto nang gula ang mga apostoles ug mipadayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos o lawan tungod sa ngalan ni Hesus. Buhat 5:29 ngadto 41. Ang Espiritu sa kalig-on ang nakapahimong mga martir sa tanang sa atong pagtuo. Apan gikinahanglan atong ilhon ang atong kahuyang aron ang gahom sa Dios mulihok sulod kanato. Mo na importante mga kaigsuunan nga mabasa nato na sa unang Korinto 1:27-29, 2 Korinto 12:7 ngadto 10 mga kaigsuunan. Mao ni ang ikalima nga gasa sa Espiritu Santo. Ang ikaunom nga gasa sa Espiritu Santo, pagkamakidyusnon o fiti. Ang gasa sa piti mao ang supernatural nga disposisyon sa kalag nga makahimo niini sa pagsalig sa Dios sama sa pagsalig sa usa ka bata ngadto sa iyang amahan ug inahan. Kinsa ang bata nasayod dakong paghigugma kaniya. Mao nga kini ang kinaiya nga buot ipasunod ni Hesus gawas kon mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, liligod kamo makasulod sa gingharian sa langit. Nana sa Mateo 18:3 mga kaigsunan. Bisan diha sa daang tugon ang makita nga ang gugma sa Dios alang sa iyang katawhan labaw pa kaysa gugma sa ginikanan ngadto sa ilang mga anak nga mao kini ang sukaranan sa atong paghigugma kaniya ingon nga atong amahan. Mabasa nato na sa Salmo 103 versikulo 8 ngadto 14, na si Isaias 66 versikulo 12 ngadto sa 13 at ngadto sa di Isaias 13 versikulo 49 ngadto sa 15. Apan labaw sa tanan diha sa bagong tugon diha sa misteryo ni Kristo, Epeso 3:4, nga mga dagko nga gugma
sa Dios. Epeso 1:4 gipadayag usab usa ka gugma diin ang Dios gawasnon nga mipili sa paghigugma kanato sa walay merito sa atong bahin, tungod kay siya maoy unang nahigugma kanato. 1 Juan 4:10 ug si San Juan mipadayag niining dakong kamatuoran. Gihigugma kita niya pag-ayo, tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios ug kini matuod kayot. 1 Juan 3:1. Pinagi sa gasa sa piti ang hingpit nga gugma magbukhad diha sa atong kalag, ubos sa kasayuran nga ang atong amahan dili lamang makagagahom makabukhad diha sa atong kalag, ubos sa kasayuran nga ang amahan dili lamang makagagahom kundili nahigugma pag-ayo kanato nga walay butang nga arang makapabulag kanato. Nas Mateo 6 unya 25 ngadto 33 nga ipauna gid niya ang harian sa Dios. So mo na ang ikaunom nga gasa sa Espiritu Santo. Ikaupat ay kapito o katapusan gingon kahadlok o fair. Sa paghisgot sa gasa sa kahadlok, malagmit atong hunahunaon nga kini nga gasa ubos kay sa uban, dili ba? Nga si San Juan miingon man nga ang hugmang hingpit magawagtang sa kahadlok. 1 Juan 4:18 mga kaigsunan. Ang kahadlok nga gihisgutan dinhi mao ang gitawag og Sir Bill Fair, kon kahadlok nga bation sa usa ka ulipon ngadto sa iyang agalon. Dili kini mao ang gasa sa kahadlok nga gikan sa Espiritu Santo, kaya ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo dili maghimo kaninyong ulipon aron mahadlok kamo nua nga ang maong Espiritu maghimo kaninyo mga anak sa Dios. Tungod niini makasangpit kita sa Dios sa pag-ingon, amahan ko. Roma 8:5, Roma 8:15. Ang magasa sa kahadlok ihatag sa Espiritu Santo, kalabot sa gitawag og filial fear nga mao ang supernatural nga deposisyon sa kalag nga sinati niini sa dagkong pagtakod sa Dios nung kahadlokon o kahalangdon sa walay sukod nga pasalamat. Sa iyang kaayo inubanan sa buhi o kahadlok, sa buhi nga kahadlok patok sa tanang mga kalapasan o makapalapas sa iyang kaayo sama sa batunan sa anak ngadto sa iyang mahigugmaong amahan. Kining kahadlok sa Ginoo sumala sa kasulatan inay
nga mao lamang ang sinugdanan sama sa kahadlok sa Dios nung o sa silot sa pagka tinuod mao ang gikinahanglan sa pagpurong-purong niini. Ang kahadlok sa Ginoo mao'y kaalam nga dili hingpitan magtagbaw siya kanato sa hingpit pinagi sa iyang mga gasa nga wala nay labing mas maayo kaysa paghadlok sa Ginoo. Ang kahadlok sa Ginoo sama sa usa ka maalamon o malambuon nga katumanan sa mga panalangin sa Ginoo. Sirak 1:6, Sirak 23:27, Sirak 40 versikulo 27. Sumuna mga kaigsunan ang pito ka mga gasa sa Espiritu Santo alang kanato sa atong Kristohanon nga mga kinabuhi. So dinhi mga kaigsunan, human ang atong paghisgot nining gift of the Holy Spirit, mga gasa sa Espiritu Santo. Nahinaot ta nga napa may halawom ani, napa may daghan nga hangay natong sabton og tun-an. Pinaagi ani mga kaigsunan, bisan gamay nang hinaot ko alang sa nagtan-aw og maminaw mutan-aw sa atong YouTube channel Holy Poor Official nga sila makapamalandong di ay makapalandong sab kung unsa dining gasa sa Espiritu Santo. Daghang salamat sa inyong pagsunod katong atong mga subscriber ug sa atong mga kaigsunan. Nainauta nga atong padayon ang atong pag-ampo pag-alagad sa uban. Salamat sa atong community, sa atong Sinchod community, CCR Mabulo, ug sa atong CFD Cebu. Daghang salamat sa inyong pagsunod alang sa sunod natong live o YouTube channel. God bless us all.